Muna isalvage na turong adlaw guys. Kung sa may mo ika-istorya kalas dira ron nimo. Ay nani pagdako pog manok mangigala. Hello, what's up mga higala? Another video na sa ngaway klaro pero muhatag og kalipay kaninyo. And syempre yatod gyapon kanyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy, B-boy, bugoy mga higala. Papas ug muhatag sakasakit sa tagsatag sa inyo ko mga dugan. So anyway guys, daghang salamat sa nagpadayon og nagsigig subscribe sa ko mga videos ngaway klaro pero nalipay sad mo, di ba? Uy! Ulit ang 20, noy! Subscribe sa channel pa dagan na to mga higala. And karon unsay bata na to? Luto tag manok. Manakop tag manok sa tog silinga. So nang kanon mga higala. So tada! Amay mama! So karon mga higala, magkinahanglan kitag manok kay magluto biya tag manok. Tana. Mga watag manok diri sa among silingan. So mao ko ni manok ka mga guys ang among pilian sa among ihawon karon. Nya more unsang manok ka mo luton ba? Okay, sa ate ka? Kanang nas ko mo ipisi. Ato silang sa silingan mga aming manok. Ha? 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. So inani pagdako pog manok mangigala. Muna isalvage na turong adlaw guys. Kung sa may mo ika-istorya kalas dira ron nimo. Muna to mga guys no kay nakadakot na jud tag manok. Nya, dara. Muna to. Muna to salvage ko rong adlaw. Nya mo to amo sa ning ihawon ang manok kay ya dila na mo ipakita kay grabe ni ka brutal. Here we go. Guys, amo na yung naihaw ang manok no nga walay ka lisod-lisod. Oh?
Muna ni guys, sumana na to ka ng iwa itong mga lamas. So, nanatay sili dire, grabe ni kahang mag-asoging lubot sa mukaon. Bumay ug ahos pang higala ug ang atong manok. Kanilang usaw, kanilang usaw. Ug ang atong dugo. Tawa. Years later. Lame, lame. Maanghang. Ang anghang. Koy. Okay na kayo. Medyo Ano, okay na. tapang pa. This a beto ba chicken? Muhigop ka, muhigop. Yes. Ah, Oh. Koy. yummy. Hang siya guys, hang. Koy. So very spicy. Pwede. Sarap siya, sarap. Maanghang. Sarap siya, sarap. Mahanghang. Paila kay. Grabe itong hangin ito. Ano? Halipay yung tatanga. Naisudan. Galing. Hiluan pag tinood. Bakit? What's up na? Mga na to guys, naluto na to halang-halang. Nga, I'm sure, ikaw man nimo kaon, ika-ugma, igato nimo CR, mulupad jud ka, magkayo, imulubot. Anyway, di rin lang ko to. I hope nalingaw mo sa kong halang-halang. Say mga on na may. Alright go, this is B-Boy Bugoy Diagapon. Please like and subscribe. Subscribe para dagan natin mga igala niya. Click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nga akong lang ko to. B-Boy Bugoy Diagapon mga igala, ang DJ nga may pagkatisoy. Amo papas umuwag ng sakasakit sa tag sa inyo ka mga dugan. Dagang salamat. Bye bye.